Pastor, mayong hapon na ako'y pangutana sa Buhat 2:41 unsay buot pasabot. Okay, gusto siya magpa-explain usab sa Buhat 2:41 unsa kuno'y buot ipasabot niini. So, before nato i-explain, bisag mubo nga pagka-explain, ato sa ning basahon kung unsay nakasulat sa Buhat 2:41 nagingon. Okay? Ugonya, gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong ug niadtong adlaw may mga 3,000 kat mga tao nga nahidugang kanila. Imagino ni mana 3,000 in a day, 3,000 ka mga kakalang nagpabautismo. Actually, kung imong basahon ang context niini, sugod pa gini sa kapitulo 1 ang context niini. Okay? Now, kung imong tanaw ng kapitulo 1 igsoon, mauni ang saad sa Ginoo sa dihang musaka na siya didto sa langit. Gisaaran sa Dios, gisaaran ni Jesus Christ nga kini mga apostoles makadawat og gahom. Ug unsam nang gahoma? Okay? Buhat kapitulo 1 bersikulo 8 nagingon. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa espiritu ug kamo mao ang gitawag natog saksi sa Jerusalem, sa tibok Hudiya, Samaria ug hantod sa kinatumyan sa yuta. So gisaaran sila nga mahimo silang saksi. Sa diyan si Kristo sakas langit, gisaaran sila nga makadawat sila og gahom. Og kana nga gahom igsoon gitawag na sa Griego nga dunamis. Kabalo ba mo kanang word nga dynamite og dynamo gikan na sa gitawag na tog word nga dunamis. Kabalo bita ang word nga dunamis is power. For example, kining dynamite lang daan mo bungkag ning mga gahi nga mga butang. So sa samang paagi ang gahom sa Espiritu Santo mo bungkag nas gahi nga kasing-kasing, no? So imong makita ingana. Now, usa ni siya kasaad nga diin natuman. Ug asa ang katumanan ani igsoon nga sa dihang mohatag si Ginoong Hesus og gahom, natuman na siya sa Buhat kapitulo 2. Kapitulo 1 man ni, kapitulo 2. Dinhi sa bersikulo 1 adunay gipahayag. Og sa pag-abot na sa adlaw nga Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit og sa kalit, no? Sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makasug nga hangin og kini mipuno sa tibok balay. Diin didto sila na naglingkod. So imo makita nga mao na ni ang appearance sa Holy Spirit, no? Adunay dako nga dahunog og nagakahibulong sila. Unya ang tres nag-ingon, og dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo. Sumo na ning outpouring of the Holy Spirit. Unya sa verse 4, og silang tanan napuno sa Espiritu og misugod sila sa pagsulti ng kalain-laing mga pinulungan sumula sa ipalito kanila sa Espiritu Santo. Nga na magsulti sila lain-laing pinulungan. Igsoon kini nga pinulungan igsoon known language ni siya. Dili unknown ha. Dili ingon nga asa ni gikan nga pinulungan. Pinulungan ni dinhi sa yuta. Kaya nga naman, gitagaan sila gaso aron magkasinabot. Kaya napulo biya kapin ka mga pinulungan ang natigom during Pentecostes. O kung imong tan-awon igsoon kining napulo kapin ka pinulungan, nani sa gitawag natog sugod sa bersikulo 9, kitang mga taga-Parsya, mga taga-Media, mga taga-Ilam, mulupyo sa Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, og sa kayutaan sa Libya, sakop sa Sirini, og mga dumuluong Roma, mga Hudiyo, og mga kinabig, mga taga-Krita, taga-Arabia. Imo makita, nagkatigom sila digson. Unya sa diha, sa gihatag ang gasa sa Espiritu Santo, nagsulti sila mga dila. Nya, nag-ingon din sa katapusan nga atong gibasa, kitang tanan, pinaagi sa atong matag kaugalingon nga sinultihan nakadungog kanila nga na nagsulti mahitungod sa kahibulungang mga buhat sa Dios. So naa di ang sa pananglitan ako Pilipino, niyang speaker Amerikano, ang ako nadunggan ang pinulungan nga Pilipino. Kung ako sa ka-Grigo, ang akong nadunggan, ang pinulungan sa Grigo mo, nagitawag na itong speaking in tongue igsoon, no? Unya, imo makitaan din nga sa diyang gihatag ng gasa sa Holy Spirit, sa pagwali sa mga apostoles, ang mga tao gisakitan sa ilang nga kasing-kasing. Nasa 37, o sa ilang pagkadungog ni ini, gisakitan sila sa kasing-kasing o kanila si Pedro o ubang mga apostoles, sila nangutana nga nagingon, may mga igsoon, unsay among pagabuhaton o si Pedro mitubag kanila paghinulsol kamo.
So sa naginulso sila, so nagpabautismo din sila. Og sa pagbautismo nila igsuon, mao na dayon ning imong gusto ipa-explain ang verse 41. Nga dinhi nga 3,000 ang nabautismuhan. Produkto kini sa Holy Spirit. So mao ni ang background sa kapitulo bersikulo 41 sa kapitulo 2 ngano nakabautismo sila og 3,000 tungod kay gasa kana sa Espiritu Santo. Inyo nakita mga pinangga nga ang conversion di ay dili iya sa kusog sa tao. Ang conversion di ay iya sa Holy Spirit. Walay ato niya na gigamit lamang ta ug ang usa sa katuyuan nganong gigamit ta aron makakopya ta sa kinaiya nga naa diha kang Jesus Christ. So mao na igsuon ang tinuod nga mga gitawag nato og punto.